Daw nga ni mo duwa eh. Lakas na daw mo ka na ba? Di mo kabanlo eh. Daw mo na. Ako na eh. Daw na ko na lagi. Sige daw. Ano? Daw na ni. Ay, doon na. Ako istorya naman ba ba? Saan ba? About sa UB ba? Masya ingon mo bay. Atay, mo mong panabi sa UB ba sa GC ba? Mao na bay ka tong imong gisulti pag naging adlaw ba? Daw, nakildi na ko nimo eh. Sa ba nabay na ko ato ba? Katong daghag likes ba? Ayaw, Daghag. batakang panabi. So, ito Katong ba na ba? heart reaction. Oh, kato mo to. Noon sa to. Tinuod mo to daw bay. Ayaw, nanti ko ganahan na panabi. Agad, Matrendi dali sa UB ba? Ikan mo kini likes dali. Ay, ganahan na ba? Di ba siya kailangan trending bay? Okay ra ba sa tinuod lang. O tinuod mo na to bay. Onday kadto lang tinuod na. Lagi, maestro ta na dali. Ay, mo pagtakip. Why? Ko ganahan na. Wala yang suto ka tinuod mo tong labi na mo. Ganun mo heart reaction. Story lang daw bay. Story lang daw bay. Hindi na daw mas impressive. Saan may gusto mo? Ay, dili lang matamabot na bay kana mabot story lang tarang bay. So may dadaglusin ya. Ano dito? Ayaw, Ayaw bay kasi mo edit tayo bay ba. Usa pre mo nambong ng gusto. Ayaw bay. Sabi ko dai. ayaw, panghambog na gwapo ko dres UB. Hindi ko na bati ko nga na. Ano to bay? No, lang ito ay sumusuko. Kaya na ninyo. Yung ginana na ako. Gwapo dres UB. Hay mga kaungas, shout out time no. First na ko shout out ay karon, ang kauban ako sa content ani na video ay si Kuya Red. O shout out ko ni Rodrigo Duran. Muna kauban ako sa content karon na sa vlog na ako no. First ay nag-request ako sa Facebook ng chat ko no na shout out ako. Sila first na ako shout out mo ni si Rujan Ortiga Ribosa. Shout out sa imo ha. Rujan, shout out mo ko ni Sandy Diretso. Shout out ko ni Richel Dituya. Shout out sa inyo. Shout out mo ko ni King Roger Nalus. May lain dre ha. Kani si Roble. Karaan ng ignaw. Roble. Shout out ko ni Jeep Roble no. Shout out ko ni RB Strike. Shout out ko ni Shanine Maranyon Gonzales Pub. Sinsam ni uyab ni Konde Pabdio day. Shout out ko ni Yami. Shout out mo na. Shout out ko ni Roxanne Pipito. Shout out ko ni Racel Bagyo Villarojo. Shout out ko ni Alani Gumatay. Dapat ay na pa shout out din no. Ang batmate na si Ryan Lauron. Shout out mo sir. Shout out ko ni Jonel Motoran. Shout out ko ni Mac Floyd. Akong amigo na natikal ko niya Marin. Shout out ko ni Yin Yin. Shout out ko ni Marvin Satam. Shout out ko ni Obsal Roslin. Shout out ko ni Jason Resnira. Shout out ko Mariani Nuba Gumis. Kaana ni pa shout out ani. Shout out ko ni Pisal Lawas. Kung kauban ni working sa register, shout out. Shout out ko ni Boss Kimboy Di Masilio. Shout out ni Louis G. Ubas. Ang batang walang kupas. Shout out ko ni Chris G. Lagigan. Mao na sa shout out ko ni Fritz Kabig no. Naap ni sa YouTube channel no. Ako na sa ibutan sa akong comment section no. Pwede mo subscribe sa iyang channel dito. Shout out ko ni Roji Iligan ug ni Abrigana. May pat ni pangalan sa Facebook. Shout out sa inyo ha. Sa mga kaungas no. Sa pa shout out no. Sa next video na sa ta. Kinsay mo pa shout out ha. Bye sa inyo mga kaungas.